Grasya nga igo alang sa tanan. Hunyo 22. Kay kung tungod sa paglapas sa usa naghari ang kamatayon pinaagi sa usa, labi na gayud ang mga nakadawat sa kadagaya sa grasya ug sa hiyas sa pagkamatarong managhari sa kinabuhi pinaagi sa usa nga si Hesukristo. Mga taga-Roma kapitulo 5 bersikulo 17. Ang Dios adunay abunda nga grasya ug gahom nga nagpaabot sa atong hangyo. Apan ang rason nga wala nato mabati ang atong dakong panginahanglan niini tungod kay nagtan-aw kita sa atong kaugalingon ug dili kang Hesus. Wala nato gibayaw si Hesus og bug-os nga nagsalig sa iyang mga merito. Ang tagana nga gihimo hingpit ug ang walay katapusan nga pagkamatarong ni Kristo gibutang sa asoy sa matag magtotoo nga kalag. Ang mahalon walay buling nga kupo gitahi sa hablanan sa langit, gitagana alang sa mahinulsulon, matinuohon nga makasasala, ug siya mahimong muingon, ako magmaya sa hilabihan diha sa Ginoo, ang akong kalag magmaya diha sa akong Dios, kay gibistihan niya ako sa mga bisti sa kaluwasan, gitabonan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ang madagayaon nga grasya gihatag aron ang matuohon nga kalag mahigawa sa sala. Kay ang tibok langit uban sa walay kinutuban nga mga kapanghuaan gibutang sa atong pagdumala. Kita kinahanglan nga mukuha gikan sa atabay sa kaluwasan. Sa atong kaugalingon kita mga makasasala, apan diha kang Kristo kita mga matarong. Kay gihimo kita nga matarong pinaagi sa gipasangil nga pagkamatarong ni Kristo. Ang Dios nagpahayag kanato nga matarong ug nagtratar kanato nga matarong. Siya nagtan-aw kanato isip iyang minahal nga mga anak. Si Kristo nagabuhat batok sa gahom sa sala ug diin ang sala midagsang ang grasya labaw nga modagaya. Mahimo kitang muuswag matag adlaw diha sa pataas nga dalan padulong sa pagkabalaan ug bisan pa niana kita makakita og mas taas pa nga kalabuton. Apan ang matagbahin sa espirituhanong kaunoran, matag paningkamot sa kasing-kasing ug utok, nagadala sa kahayag sa kadagaya sa supply sa grasya, nga gikinahanglan alang kanato samtang kita muuswag. Sa kanunay natong pagpamalandong niini nga mga bahandi, mas maangkon nato kini, ug mas atong ipadayag ang mga merito sa sakripisyo ni Kristo. Ang panalipod sa iyang pagkamatarong, ang iyang dili maasoy nga gugma, ang kahingpitan sa iyang kaalam, ug ang iyang gahom sa pagpresentar sa atubangan sa Amahan nga walay buling o kunot o bisan unsa nga ingon niana. Nagpuyo kita sa adlaw sa pagpangandam. Kita kinahanglan nga makakuha og usa ka bug-os nga supply sa grasya gikan sa balaan nga balay tipiganan. Ang Ginoo naghimo og tagana alang sa matag adlaw nga panginahanglan.